Nangaasok ang buhok ko. We bump into these people. Saan sila oy? Mga Dito sa amin oy. Ay. Mom, suruh nih. Wala. Wala kang cellphone. Ini wala. Loh. Loh. Isa ni ay. Isa ni. Ay. Ay vlog, what's up, what's up? Ha? Ah, Chonics na rin. Excuse me, asa na pinang Chonics? Chonics. Asan Chonics? Lapit lang. Chonics Mall. Chonics. Chonics gani. Chonics ma'am, Letchon belly ma'am. Ay, okay. Dito. Wala man. Wala man ata sila nag-open. Wala man. Malas. Sure ni Jod. Ano yun? Balik yung belly. Wala. Asay mo ah. Bili mo ah. Jay mo. Ara. Nimo. Sige. Bili ka. Ay, kanina lang. Kani. Wow. Hindi ako papayag. Airplane. Bili ka. Night market gaming na lang. Ayun lang siya. Sabay na. Dita. A few moments later. Ala, narinig ni Diri ay. Ayaw may ginabang, Bol. Bol, tagay may ginabang. Narinig ka din yung buwan na ka. Say hi, sabi say hi. Say hi, sabi. Say hi. Ayan lang, Ben. Chala. Silang maganda. Mango shake. Mango. 1 week later. Hindi tawag ka. Uy! Palit kag manina ko, Mark. Tag-jace lang. Nabre kay man eh. Tag-jace lang. Nabre kay man Ay, eh. wala, itlog lang ako. Gago. Kinalimutan ko. Walang blooper. Kanan ko. Kapila ne. Tag-jace lang ang baso. Sige, palitan na to. Tag-cheese Oh, taga-YC na ba eh. lang. Siya nga, gahapon na ito kay YC akong Kaya na daw siya, palit daw kung mani niya. Walang siya mani, itlog na lang daw. Agay. Dati mo na si Auntie. Hi! What's up mga mananako? Quick! Quick gaya! Nadi kay ba? Dara. Ito na siya ya! May abila! Bayad, Bing.
Taga sa katin. Sa urban, kaganguhan. Taganguhan. Taganguhan din. Sabi na kung masayang si ano. Asag niya. Ako na manahon na lang imo tayo pawanted mo ni dakpan ni. Malit yan, mangga na po kayo. Doon ni mangga. Ano ano. Kani kay buwang kayo. Kanang hinog-hinog na nito. Oh, kani oh. Dahang buwang ani. Berkano ba Oh, na hinog-hinog na. Nililuhag ka rin. Diba? Ay, taga diri raman jud mi tay. Di ka nang duwat eh. Duwa ra. Ilo ko pabasa na akong ilok. Pilang kilo na te? 50. 8 hours later. Hello, Philippines. Ay. Dili man day, kalimot ko dili man day ko sa Tony Gonzaga day. Sorry. Mayang gabi! Aw. So, continuous na siya sa amuang vlog kaganina no kay imbes mag-adto mi og night market kay mag-visit sa Chonics, maigo ang ato ang pagkaunak. Say hi sabi. Oh, you sit down. Gusto yun siya mag-apil-apil sa vlog. So, hala! Sige, be, diri na lang ka, be. Ikaw na lang ang ako ang partner. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Properly. Sit properly ba? Sit properly. Labad ng bataan. Okay, going back. So, unta, mag-visit may sa Chonics, no? Pero wala may nadatnan dito. Kay, wala tao. Close sila. So, ang mong buhaton is, kaon na lang migmangga sa inyong atubangan para maglaway mo. Ano na to inyong mga reaksyon. Charot lang. So, wala lang. Mo lang yung mong tirada karon magkaon migmangga kay. Feel na ko magkaon pudog mangga karon. Okay ra sad na wala nag-open ang Chonics kay wala ko sa mood magkaon og lechon belly. Hindi na ako feel ang oily karon. Kay oily na akong face daan. So, well, nani ko special guest. Wow, mura jud dili. Ano na diri oy. Kaon gog mangga guys. Okay, so chibo ka na. Taro ka akong bugas. Ngayon to guys. So, ang among gikuan ron is suka. No. Ayun, nakadili ka pwede. Ano ta? So pa siya guys. Saan man ako ni pag-enjoy ano mo? Putang ina. Bigay ka sa anong sa reaction niya. Ano. Ano ito? Uy, di mo wala magsaw-saw. Uy. Blurred siya. Uy, dili mo palabig sa usaw. Anong suka? Ano, dili na. Naman na.
Letchon. Pel. Apa? Sit down. Yung mong effects. Ay, nasigsaw-saw kayo. Tama na. No more na, saw-saw. One semester later. So, di siguro na mahuman niya mong mangga mukbang kay sa mukan kaya mong anak guys kung musaw-saw mig suka musaw-saw siya apil luspad na kaayo siya ragot dali ra gyud pag naay toddler tanaw sa camera, look at the camera camera sa tanawa napa siya tanaw ra say hi awara. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to our YouTube channel na lang. Support local vloggers. And if one day you bump, with us, or you bump to us, unsa ba na dira or sa Bisaya pa, nagkasugat ta niya, nakaila mo, kanagad pud mo. Charot. Kung buot man di ay no. Bitaw ay sa tinud-anay lang, subscribe to our YouTube channel guys. And then kanang hit na lang pud ang bell button para Bisaya button. Hit the bell button for you to get updates on our next upload. So see you around.